sa? Kapin po kay. Kitas tindahan dir ni. Ano man?
Yung T-Rex niya, usa. Hindi yan sa mga gambong. Pin. Pin ako ba? Dayo.
Ya, walay pondo. Walay pondo. Layo pa lang sinso dire. Patol-tol ka? Blue color ang ano? Hello. Belated happy birthday. Obra sila? Oh. Ako tatundaan ko sa sakil. Yung spirit ng bata. Hindi na tumuli nga ang bata.
Bintay. Suman. Iya kami. Wih, iyo. Ay, simut-simut ya. Tulo yan na kaon ng tao. Uning kaon ko kusog-kusog kayo. Libit-bitan na yun.
May, ulit naman. Pundo. Terus ka pa. Naya, eh. Dito, oh. Pasti oy sa mahinaya. Sa hinaya no lihok mo eh. Palit ko tambal sa pabo. Puyan mo eh. Hinayan mo lihok mo. Kung saan naman na pagkabutang. Dali oy sa hinayan man nimo eh. Sa mantap.
piang piang. Hilak mo na. Hilak mo na piang piang. Hilak mo ang piang piang eh. Ano na din? Kaya nagdota na, nalakaw na. Libing. Na, muli na. Hilak. Kusga, hilak. Kusga, hilak. Kusga pagyud. Ano din? Naade sila biyan. Wala sila. Ano piang-piang ah. Hilak piang-piang ah. Sabay-sabay. Oo. Kali nga ito, ihato sa tutsi. Kung gata kita ko gusto ito. Okay. Imo na nila kay mag-aron malingaw. La. Di adirike.